Sumoto, nga paghuman sa POS, giabangan gyud nako ni si Dayloy. Ang amaw feeling nako nanungog man noon, kay nag-istorya-istorya pa na sa mga army na bisita. Lami na kaayo lubagon ang dunggan. Kanang 360 degree ang paglusi ba. Dayon padung na siya nga moduol nako. Nakapamulsa pa na siya. Nitotok nako. Ako day nang gipangutana pero miingon pa siya nga iyatod ta kasi mong gisakan. Kadyot sa kay mo balik pa ko dari. Napamanggod ng mga bisita. Itubag ko nga unsa man tong giingon nimo ganiya. Wala ko naminaw niya og naglain gyud ko og pangutana. Di halatang excited no. Tubag si Dale nga asa man nato. Daghan man ko giistorya ganiya. Palimong-limong payud ni siya. Hibaw nang mauwaw sa damo ingon og mi amore. Ako siyang giingnan na katubang paghatag ni mo sa Rose naman kay gisulti ato. Dayon ni smile siya og miingon nga katong mi amore? Kilay ra ng gamit nako pagtando. Dan mingon si Dale nga ngano man day nang mi amore? Mi amore god kung sa English pa my love. Sa Tagalog, mahal ko. Sa Bisaya, hinigugma ko. Pwede sad nga ako ang langga. Mura ko gigitik sa Bisaya version niya. Hawoy sa tuhod paminawon. Siyang ingnan nga kahibaw ko with matching pinataas pa na akong kilay. Ako pa siyang giingnan nga I mean nga nung niingon ka to na ako'y angay mahibawan. Lihok kay na iyahang eyeball og di mo focus nako og mingon siya nga giawat ragod nako tong admirer nimo pagka high school nga magbilin og note nga mi amore. Sa moto nga ni baktas din na siya paingon siyang motor para mapahunong nga among topic. Wala man na ni angkon oy. Lisod pod og ako ang pugson og paangkon. Pero nakadungog ko nga nagbagot-bot na siya paghawa. Sure gyud ko nga mao ni iyahang giingon nga. Mao gihapon og ako to. Kay dili pa pwede. Mao to nga kabudlato na gyud akong mata sa akong nadungog nako. Kay sure man gyud ko nga bisan pag gihinay niya pagsulti to. Ako na siyang gitawag gamit iyahang apelyido ug kusog pa gyud ako ang tingog. Nilingi na siya nako nga paon niya ang tudlo nga pointing finger na sa lips niya. Nidaga na pabalik na ko kay nauwaw siguro siya kay naapara ba ang ubang army. O yun si Dale nga sa baa man ka kay bawo kung mauna akong apelyido di na nimo angay isyagit pa. Unsa man ganahan sad ka na? Shams lang sa ko ang kalag ni tubag naga. Oo, yes I do. Pero kung ba wag yun na naukab, ahakaligid. Ahakaligid si Modan labon rabag chismis dali kayo kasama. Habitaw, joke, di ko marites no, toopod mo. Then nakabantay siguro na si Dale nga wala pa ako tubag. Iyahan na lang kong giguyod. Umingon siya nga uban na lang ta magkuha sa motor ta. Taghana kag issue unya pangutanon di raba mo tingog. Bagot-bot niya na. Sumoto nga ni sakay na ko siyahang motor, nagpinabaay kog lingkod, alangan man og magnilaki ko. Nga nakasayal ra ba kog mubo nga pencil cut pa yun. Idi magkapanti-panti na ko. Ug mooron ang nakalisod pa yun, kay wa ra ba ko naman ti ato. Bitaw. Dayon kada naami malabyan ni Dale, mulingi yun na, nga feeling na ko bagay siguro kay ni Dale. Kay mapastop and stare man ang mutanaw. Assuming kay no. Kay baw kung daghan ang nangandoy makasakay sa gilingkuran ako. Pero sorry na lang mo. Kay karong naan ako. Ako na ning pasto. Sa moto nga human sa POS, end of first semester na. So mag-sem break na. Lipayan ako ay kay makapahuway sa pud ko sa mga tunanan. Nalabad na rabaw sa mota kong ulo nga labad na daan. Before mi manguli isa mo, gi-invite mi ana ang mga sponsor o escorts sa mga officers kay mag-celebrate daw kay human ng POS. Sa swimming
pool ihil. Diunta ko muuban kay awkward kaayong mga officers sa araw among uban. Di na ko feel kay wala ko'y close o di ko malingaw. Pero kay sayo man na niya na si Dale sa boarding house namo, nangita na ko. Uban daw mi, kay giapilan na ko niya og tampo para foods namo. Sa moto nga pag-abot namo sa venue, naana sila. Proud kay ko, kay guwapo akong tapat. Siya pa jud ang nagdala sa handbag nako. Shams. Ganahan kay ko sa feeling nga mura mi og couple. Gibili na sa cottage ang mga gamit amo ni Dale. Nagpabili na siya dito pero nihawa ko kay mga officer kasagaran ang naglingkod dito. Nitipo ko sa mga sponsor ug escorts nga nasa kilid sa pool naghumol sa ilang mga team. Pag-abot na ko dito, ako na pud ang gigisa nila og sungog. Mura daw og naay something mini Dale. Susay. How I wish. Sunguga pa ko be, kay ganahan yun kayo ko. Bitaw. Ang cottage nga gi-standbyan nilang Dale kay atbang sa gipondohan namo. Unya kay ang mga laki na officer nanindog man na unya naghukas. Apil si Dale. OMG kayong mga lawas. Maayo ra yun yan iuban ko. Naka-boxer na si Dale nga black. Nagline pa na sila kilid sa pool kay nag-picture taking. Unya pagkahuman kay nag-dive na sila sa pool. Dale, dive put ko be. Bitaw. Apil ang mga sponsor sa lain nga officers sa gipang kilig na. Ingon tong isa ka sponsor nga, sure na yun nga walay uyab si Corporon. Kay mutagad yan na siya nako ron. Aw, di pa siya manguyab. Ako na siyang suiton. Mingon po tong isa ka sponsor nga, bitaw sad, di katuuhan ng dagwaya o gwalawe. Tubag ang isa ka sponsor nga, si Don na lang ato ang pangutanon, kay murag close sila. Basin gani og sila na, pahilom-hilom lang. Og ni kalit naglabay ng officer nga bae, kadtong kauban ni Dale sa gym. Let us call her Liza. Ingon si Liza, nga sure moy, silingan rana sila gamay ni Dale. Mo nang close pero dili man na siya ang type ni Dale. Kaming tulong nga sponsor nata meme na lang. Okay. Nasuko to siya nako. Di halatang labaw sad nga may pagtingin no. Maratis man kayo amo ang kauban nga sponsor ni chika na siya nga sa una pa daw na may crush si Liza ni Dale. According to the source, pero wala lang pahalata, kay bawal daw sa mga officer ang naay magkarelasyon. Pero, pwede ra, basta itago lang. Pero si Dale kay kabady ra ginaan turing ni Liza. Mo nang ako iyahang pasingitan ron. Kihinumdum po mo sa escort nga niingon og tila parat-parat. Itago lang siya nato sa pangalan nga Greg, og nidool siya og miingon nga, di man kaha daw ka type ni Corp Don, ingon ni Ma'am Liza. So pwede ko manguyab nimo? Wala man ko nagsamok-samok nimo sa una, kay kaabi ko og na-score between ninyo sa Corp. Nani siya sa tubig ha, naligo na, unya naghinakbo sa semento sa pool, og nitipo na mo. Chismoso kayo. Unya nang iyo ang mga kauban akong sponsor og mingon sila nga, moday nang papansin kay na siya nimo. Unya og asa kadapit inigform adto sad na siya. Nangatawa na sila og sa baag yun na mo adto. Nauwa ko kay gisungog naman hinoon mi aron daw ma-develop ming duha. Nabuing na. Sumoto nga gibiran ni Greg na silang duha og nangabasa na sila og nagsinabligay sa pool. Kami na lang good ang gitan-aw sa mga tao. Mingon nito isa ka sponsor nga, pasikat dayon diha Greg. Birahasad na si baby girl. Ako ilahang pasabot. Ingna nga, let's go swimming baby girl. Habitaw. Oto-oto sad kaay ni si Greg ung niduol na ko. Maglagot ko kay guwapo na unta. Isip bata lang. Nibarog judayon ko kay diba naglingkod ko kilid sa pool. Di ilang nako ang nakahumol. Nisunod magyuna si Greg og naninggit na ang duha ka sponsor. Si Aw sad kayo og naapsan ko ni Greg og gibira ko niya og gialsa og nilokso sa pool. Buing gyud ang amaw.
Unya pagtungan na mo, arang katawa ana nilang tulo og nag-apir-apir pa na. Nawaw gyud ko kaayo kay daghan ang nitanaw. Gipangita sa kong mata si Dale sa pool. Nawala man. Nabag-o pagani na ko to nakit-an nga nag-dive-dive. Nikatawa na lang ko pawala sa hilas. Nipadaplin ko kay mukawas na unta. Pero pagtanaw na ko sa kong porma, klaro kayo kong kalag. Kay nipis man di ay to ako ang gisuot ug nagduha-duha kog ahon. Paghangad na ko, oh my lawas. Naa na si Dale nga nakatopless pa o gidawat ko niya para muahon na. Iyaha din kong gitabunan sa towel niya. Shams. Hoy Madam Liza, kita ka ani. Kasuya please. Bitaw. Umingon si Dale nga pag-ilis na dito. Mukaon tag-una kay na ako'y emergency, manguli na ta. Ihatod ta ka kay ako ra ba ang nagdala ni mo dere. Dayon gibiyaan ko niya. Wala pagani ko nakatubag. As usual, naanan ako. What's new? Pasumangil pag yun na si Dale oy, dili pag yun mo anggon nga nagsalos. Pag kumana mo og kaon nanguli yun. Labon kay dili ko muuban, gidala yun ko. Unya kay nalingaw na me, iyahan na pud kong gidala pa uli sa boarding house. Sumoto nga sem break na jud. Bibo na sad ang balay ni Lola kay naa namin ni Lara ug kuya. Si Lara day guys kay BSA or BS in Accountancy ang kurso. Lahi siya school na mo kay private raman ang nag-offer ana sa mo lugar. Pero kami ni Dale sa public or government nga school mi mausad nga didto nga school akong gipili kay nindot sila tinudloan sa engineering. Si kuya samot nga sahi isad kay sa maritime man siya. Dayon abi sad nako og makapahuway ko adtong adlaw. Inighuman nako og laba kay gamay raman ko og labonon. Pero sos, kay pagsod nako sa CR, isang palanggana man ang labonon ni kuya. Bring house patuniya gikan sa iyahang boarding house. Iyahang gihumul-humulan. Sumoto nga ako na siyang gitawag kay lagot kayo. Mapamay ganang nagitar-gitar sa balkon nga daghan man day labonon. Ako siyang giingnan. Ngaya, ali sagot. Unsa man ni oy? Mura man ka gikan gianakan og asawa. Daghana ba ni? Tiwasan na ni kay mang laban na pud ko. Tabag kong kuya, susoy, sagdahay sa gunad diha. Wala man na nang hilabot ni mo eh. Washing ra na ako na unya. Gihumulan ra na ako na daan, aron mahumok ng buling. Tubag ko nga, dili baday ka tigliguan dito nga buling man imuhang mga hinukasan. Tubag kong kuya, saba diha. Mo ni dagway og bulingon, puti pagani ko nimo. Panlaban na dito, mas tabian pa man ka kaysang lola. Maglagot yung ko usahay ana niya. Lami kay dalon sa merkado para pabartiran og buwan. Mahalin pa na, hagbay ra nako ng gibaligya pa. Bitaw. So ang ending, giapil na lang nako og laba ang iyaha. Kay samo kayo tan-awon. Moabot na sad og kabaho. Ug akong gingnan akong kuya. Nga kuya, ali sagod. Kuha aragon ni. Giapil lang nako og laba ang imuha. Ipanghalay sa ni. Ang sohol na ko niya ha. Bakong kuya, ana yun ba? Then kikisa niya kong ulo. Nako'y snacks para nimo. Kay bawman ko nga giapil nimo nang ako ha. Paaboton sa lang nato. Himala kay ning panot, katuuhan nga murag dili. Sa moto nga nipihuway sa ko kadyot, dayon naligo rapod ko pagkataon. After decades na human rayud kog ligo, nakailis na ko. Og nigawas ko kay gi-check nako kung nitunong ba ako ang bakulaw nga maguwang. Pero kay halos atakihon gud ko sa ko ang nakita. Kay si Dale manoon nang nanghalay sa mga nilaban nako. Ug ang mas worst pa gyud ang mga panty og bara na nako na iyahang gipanggunitan og gipang clip niya. Sumoto nga gadali-dali jud ko og dagan padulong niya. Ahaka yun lagi ni ako ang maguwang. Nganong si Dale man eh.
Pagdol ako ni Dale, ako anang gilagnot niya ang mga pante. Dayon gitago sa kong likod. Ako siyang giingnan, nganong gitanaw man ni. Asa day si kuya? Tubag si Dale nga. Alangan man og magpiyong ko nga maghalayan. Matunong di ay. Nilakaw imuhang kuya kay naay gikuha. Amiga daw niya nga naa sa eskina. Sumoto nga wala ko nitubag og nitalikod dayon ko og gidala nako ang mga panty kay plano nako nga sa taas na lang ihalay. Og ingon si Dale nga isa napakay nalimtan. Unya iyahan ang giwara-wara ang isa ka panty. Pungot gyud kayo ko. Namuwa na lang gyud ko sa kauwa. Nagkatawa pa gina siya unya niingon nga imuhang 32B na bra. Di nimo apilon og dala. Sa moto nga ako ano po niya gibalik og lagnot niya og sungot gyud namula nako sa kauwa. Sa moka gyud lagi. Bantay lang gyud ni si kuya. Pagsulod na ako sa sala, daghana sa pagkaunay. Tinuod di ay ang giingon ni kuya ko nga iyaha kong gipalitan og snacks. Mabawasan niyahang sentensya kay nay snacks kay kung wala pa, impas gyud siya nako niya. Then mingon akong lola nga sulod sa Dridoy Dale, nganong naa pa man ka diha sa gawas. Ikaw ha, diyud ka ka mao mo pasulod og bisita. Iyahara ba ng dala ng gikaon nimo? Si Tar ni lola nako kay nihapit pa man ko nga nagkaon-kaon sa sala. Lagutan ni si lola na owawa na sad ko. Wa man lang niingon dayon nga kang Dale tugikan. Pag yun ni klaro akong maguwang. Nanghambog pa og snacks daw pero kang Dale di ay gikan. Moto nga paglingi na ko ni Dale, kataw-uno na nga iyahang gipugnan. Naglagot man ko, motong pinasarcastic na ko nga pag-ingon og sulod sa diri kuya. I-stress yun na ko ang word nga kuya. Dayon isa ko sa taas kay manghalay ko sa terry sa ko ang mga andis. Taod-taod pa kay naananay ni guho nga mga motor. Upat ka bok. Apil na kang kuya, unya na ay mga back rides nga mga bae. Dili man ni ang mga barkada nilang Dale, kay mga new faces man. Perte na kong lantaw sa taas, ug nagpatago-tago ko sa pultahan, ug naapay nakakita sa porma nako adto nga time, ug makaingon jud ko nga, marites kayo kong porma. Kanay bitawng marites na tong silingan nga ug naa kay bisita, mangli-li sa bintana. Ing ana kayo kong pero litson ba kay mga babae pa gyud kay nakapuok og shorts. Sexy kaayo og mga porma, maila nga tubong syudad siya. Aha ka gini si kuya kasagaran gyud kay antagonist iyahang papel sa kong love life. Nganong iyaha pa manang gi-invite si Dale ron, nga naaman day na siya mga bisita nga laki o mga bae. Ay gyud kong ingna og ireto niya na si Dale kay na dili na yun mo agi og nomination, diretso na siya nga ma-evict sa balay ni lola. Sumoto nga nakadungog pa ko nga naglaila na sila, iyahan ang gipiliila si Dale. Mo din ang iyahang gitagbo sa eskina kay basin masaag, pero maintaon tatog na saag ko. Ang mga laki kay classmate niya, unya ang mga babae, custom man daw ang mga kurso ato. Lami yun pamungkulan ang kamotoy. Dugay kay kabuhi sa kamot ni Dale. Nakakrush man daw to ni kuya ang mga bae, maong ni uban, unya bonus pa gyud kay wala sila mag-expect nga inigabot nila na apay laing catch. Si Dale. Ahaka gyud ni si kuya. Ang akong gihimo, nagpalabay-labay ko sa sala. Minaog ko nga pasumangil dong sa CR. Ug may gani kay human ako og ligo pa. Nasad ko'y beauty nga ikapantay nila. Habitaw. Nilingi ng mga classmate niya na laki og nangutana kung kinsa daw ko. Giingnan na po ng kuya nga ako ang manghod. Pero wala man lang ko anak niya tawga nga patipuon nila. Imbis mo og yuto akong tumo nga makatipo nila, aron mabantayan nako ng mga moves nila. Sumoto nga nibalik na lang ko og labay pasaka sa taas ug wa gyud ko ana tawga ni kuya. Ahakali. Iimpake na gyud nako ng gamit niya aron inig-evict niya. Largo na. Dayon, I have a brilliant idea. Gitawagan ako na akong classmate o giingnan nako nga call me back. Landline gamita
Gihatag nako amo ang number. Naday may landline sa una pa lang kay para dali lang namo makontak silang ma-dear og pa-dear. Gituyo na ko na patawagon siya kay para makabalik na sad ko sa sala kay naaman didto ang telephone. So mao to nga ming ring jud ang telephone. Yes. First time to nga nindot kay paminawon ang telephone oy. Murag music sa akong tunggan. Gitubag na ni Kuya dahil ni singgit na nga gitawag ko. Like how I planned. Then nag-evil laugh ko. Nabitaw. Nangutanap ako kung, ha? Kinsa man na? Unsa daw tuyo? Nagtubag ko si Kuya, naambot lang, naog sagod dari og tubagan ni. Lucky man ang color. Pag-ingon ni Kuya Ani, pinaslow mo pa ko nga ni Naog. Then tanaw sa grupo sa mga bisita. Then lastly, ni Dale. Kamaha. Nagtanaw sad na nako nga no reaction. Ambot mo say meaning adto, siguro not interested pero mas nag-assume ko nga nagsalos siya. Buot di ay. Pina-OA pa ko og tingog nga nitubag sa tawag, sabay habi sa taas na kong buhok nga nakalugay, unya butang sa dungog. Ingan ako ka OA adto, unya lingkod sa sofa at bang sa gipunduhan nilang Dale. Gituyo ganin ako to kay basin magselos si Dale nga na ako'y color nga laki. Naon sa ba nga ako man noon ang napikonoy. Nagsakit akong buot sa akong nakita. Kayang isa ka babae, nitapad man ang Dale. Nakigtabi og pinakatawa-tawa pa, bisan walay muot. Unya, iyahan ng hapak-hapakon si Dale. Susoy, ka-feel gyud ko sa akong dugo nga ni saka pataas sa akong lawas. Niyatis nang ako man hinoon ang wala kakaya sa akong nakita. Akong gibuhat, gibilin ako ng telephone nga with wire. Kaya ang wireless akong gikuha, connected raman gihapon na. Unya ni gawas ko sa balkon, kay nanginit yun ko panibog ko. Amorag tro. Magselos lagi ba bisan walay label. Sad life kayo. So mato nga nagangahangaw lang ko kay istorya akong classmate, nga nganlan lang nato, og Ray. Laki kini siya og porma pero rainbow ang dugo. Walay laing na kay Bawo kundi ako lang og si Grace kay close man ming tulo. Kadugayan akong istorya, naka-feel ko og naay naglakaw sa likuran ako, paingon sa akong gipunduhan. Paglingin ako, si Dale man na. Shems pagyud kaayo kay nitapad na nako. Nagdala og baso nga naay sod nga beer. Nauwaw na noon ko, kay walay klaro among topic ni Ray. Unya naa na si Dale sa akong tapad nga makadungog. Motong ako na lang gi-off og nisanghid ko ni Ray na sunod na mi mag-istorya balik. Awkward kaayo kay walay nitingog na mong duha. Naglagot manggod ko kay suplado kay na siya sa una. Unya karon na kay apil-apil pod og katawa kauban sa bisita ni Kuya. Pila ka minutes wala man gyud nay tingog na mong duha. Then iparog ni si Dale og ni action og sulod balik sa sala. Nakulbaan man noon ko kana gining feeling nga nagmahay ko. Unta dapat nagbuhat ko og topic. Nayatis na. Mosulod na noon nagbalik nga daghang bae dito. Nagmahay gyud ko nga nagpaugat ko. Gipaak na ko na akong dila kay sayang kaayo. Pero yay, shems kaayo kay nihunong ra din na siya sa pultahan. Kunya ingon ni Kuya nga, Brad, hulamon sa nako ni si Don ha, nami paliton niya siya akong paguniton. Nitubag si Kuya nga, sige Brad, bisan pagdili na nimo na iuli, okay ra. Hakazud, may gani kay nakabawi si Kuya aning apart, nga walay eviction mahitabo. Sa moto nga nihunong mini Dale sa plaza, gipahuwat ko niya kadyot kay naa daw siya paliton. Pagbalik niya kay ice cream na ihandala, tagsami unya isa ka bottled water, nga 500 ml. Nganong isa raman oy. Unya gitunol niya ng isa ka ice cream nako. Ingon si Dale, pampacool down, pawala og sapot. Tubag ko nga, gisapot ay ko. Nitubag si Dale nga, nag-aso imong ilo, nga murag na ay naghaling sa sulod. Nitubag ko nga taka lang. Wala ko ni tanaw niya kay sakto ra bagud siya.
halata di ay kayo. Sa moto nga nangumusta na siya, ug kumusta daw ang engineering. In case daw nga manginahanglan ko og tabang, dili daw mag-hesitate og tawag niya. Char. Nabantayan man niya nga human ako og gaon. Iyahang giablihan ang tubig unya gihatag nako. Pag human ako og inom, gikuha niya na. Unya ni inom pud. As in, ni dapat jud sa lips. Gamay na lang lagi kay madutlan na ni sa kuang rabies. Bitaw. Nakabantay siya nga init na sa mong giponduhan na mo. Mong iyahan akong gihanggat nga manguli. Hani okay ra pud ko. Nipalit na siya daan og mga kropeks, chichirya og pampulutan man ni. Pag-abot na mo sa balay, wala pa gina silang kuya no human. Nag-video kay naman hinuuna. Gitagba din na sa baay si Dale kay pakantahon daw. Ni ulbog yod akong kaspa kay maopay pag-ila nila. Dayon naka-dare na siya og gunit sa hawak og kamot ni Dale. Nagmugtok yod ko nga naglingkod sa atbang nila dapit sa telephone. Nipili na si Dale og kanta og wala kabalibad kay gitunulan naman og songbook. Ang gipili ni Dale kay Everything I Own. Makaluma siya pero ambot nga no pagkanta na niya, nindot kayo paminawon iyang version. Manly kayo og tingo. Mabitaw ng pag-pageant pag high school na mo, siya nang taga-serenade. Diba? Aside sa gwapo po siya. Nag-cheer pa kunuhay na sila pag intro ni Dale. Kay maayo man mo kanta pero pag chorus, nahoy, kasuya mo please. Nilingi na siya nako. Ang akong porma kay mugtok ayo nga murag na pildi sa sabong. Dahil nilingi na si Dale, unya ni Toto while nagkanta sa chorus nga. And I will give everything I own. Give up my life, my heart and soul. Just to have you. Pagka Diyos mayo na lang dyan, kaya gikilig kayo ko. Ni-smile yun ko, og wala na nako napugngan, nga ni-smile po na si Dale. Sa mukha ligay. Dili ismile akong gusto Dale. Pasabta ko be. Unsa ni kay gikilig na kog taman. Na-conscious ko kay feeling nako na nagtanaw nako. Si Kuya man di ay na nagkatawan nako. Unya iya harasan ng gipugngan og paglingi nako kay nasakpan man. Di gyud na siya masabot ay. Sa moto, kadyot lang ang mga sembre. Murag 2 weeks ra to. Unya ni bisita pa gina si Dale sa iyang mga apuhan og layo kayo. So wala na mi nakita. Dayon back to school na to. Pag first week ana wala kay mi nagkaistorya ni Dale. Busy siya, busy pud ko. Unya wala pud na nag-formation sa RO kay pahuway sa sunod semana na lang. Og basin guys og nagtuo mo nga puro lang biga og kilig-kilig pag-eskwela nako. Pero dili yun. Kay kung makabantay mo, busy yun mi if weekdays. Nagsunog yun mig maayo sa mga kilay anda nga time. Kay lisod kaayo ang engineering. Bisan kapoy malipay ragani ko sa RO, kay dari nga time lang nako na si Dale mafokusan og tanaw ug makaistorya pa yun. Pag may time. Kumbaga ang pressure ug stress nako sa klase, dari na ko ma-relieve. Ma-divert akong worry sa mga tun-anan ug projects nga nagtambak. First formation sa RO sa second sem, naglingkod mi sa bench, nagpaabot nga manawag si Dale. Nitapad na po nako si Greg nga gay-smile pang panoy. Totally og nalipay ko niya. Dayon nanawag na si Dale og talupad. Nanaga na pod mi nga makasungot kay ni si Greg. Kaya nagsinggit-singgit pod nga manglupad. Ako na pod na ang mapanisyan ani ba. Kapay-kapay pa siya sa iyang kamot nga naglingo-lingo na lang yun ko. Kay amaw kayo. Sige lang jud og papansin. Sa moto nga nag-form nami, nagbisita ang mga officer, appeal na si Liza. Nag-inform na siya na lahi na daw karong second sem. Dapat snappy o wala na special treatment. O dapat lang kay mag-prepare na pod for tactical inspection. I-rate naming tanan ani.
Ningon pa na siya na kay first formation pa man, mag-community service dami. Didto miniya gi-assign sa kanal nga itom na kaayo og tubig. Unya og matandog kay baho kayo. Dapat daw walay arte-arte. Dili na daw mag-matter kung sponsor or escort. Samot ng sponsor sa corp commander. Dapat daw motabang. Nagdumot yun siya nako ba. I-mention man yun ko. Wala pa gani siya kita sa kuang performance daw. Pero okay ra gyud kayo kay Shems Langs. Gikilig noon ko tungod aning iyang pag-assign na mo sa kana. Kay mo na to. Nagkuhit-kuhit mi gamit ang kahoy kay daghang nakabara sa kanal. Garabing bahua kayo. Nangatawan na lang mi aron malingaw. Si Greg na among binuangan kay kada maokay perting bahua kayo. Di masabot pero kadugayan kay murag na immune rami. Og miingon pa ko nga, Greg, ikaw ron, bahuan ni mo eh. Dayon mo katawa ra po na siya. Suya kay tan-awon ng uban nga naara sa daplin nga nangibot og sagbot. Unya silhig-silhig sa ground. Namunit sa mga plastic pero kami naa sa humot nga kanan. Ang ubang officer nakapamulsara na og nagbantay namong mga kadays. Chika-chika pa na sila. Unya katawa-katawa nga nang gibarog. Dayon niduol na si Dale sa grupo namo. Kiabi sad mi nga bantayan rami niya. Pero Shems lang yun guys. Iyahan ang gilulho iyang uniform sa bukton. Og niduol nako. Unya gitunulan ko og kwarta para mo palit daw ko og tubig. Unya snacks na mo. Gipadala pa ko niya og kauban para duhami. Kay body system man ang patakaran sa RO. Sa moto nga gikuha na ni Dale ang kahoy. Unya siya ang nipuli sa akong gibuhat. Diyos ko Dale. Why are you doing this to me? Tama na lang ba ko sa kiligan? Dahil niingon pa na siya nga, ayaw lang saba nga gikan ako ang kwarta. Kay basin unsa pa'y masulti soban. Ingna lang na imuha. Kami lang sa moang platon ang nakaibawan. Pagbalik na mo, wala na may katabang kay nahumanan nila og limpyo ang kanan. Dayon sa RO sa ta mag-focus kay aron mahumanan eh. Bitaw. Sa moto nga sa dool ng schedule sa tactical inspection, whole day na gyud na ang formation mo. Rain or shine or mabuwad na gyud mi sa init ug wanan. Pero kung kusog na kayo, mo silong na mi sa mga classrooms nga nasa doon. O ginaani na gani, makulbaan na gyud ming mga sponsor or escorts kay kami na pud nang himuon nga entertainer. Rafolo na pud mi og kinsa ang mo perform. Unya kay napilian man gyud ko. Perte na kong kulbawe. Pero gipangandaman na gyud nako ni in case mahitabo. Pareha sa una nga hapit ko i-duet ni Greg. Maayo gani kay save by Dale ko ato nga time. Sumoto nga ni kanta na lang ko para magbaha. Walay formation nga mahitabo. Bitaw. Ako ang gikanta ang I'd Lie by Taylor Swift. Sikat man ni adto nga time. Sa mga nga pagkanta nako, nag-una-una gina si Greg o gahatag og buwak. Aw, dili pag ito buwak. Sagbot gyud ito kay wala may buwak sa doon. Niapil pa ng uban nga officer nga nagtaban pa nag flower pot ilahang gihatag. Mga garaon kayo. Naman unta na si Dale pero nagtan-aw lang na nga ni kanta ko. Nagpaabot yun ko nga maapil siya og gahatag. Maong padugay-dugay na ako nga gihuman. Pero ahaka dyan. Kay wala mangga. Walay lami yan. Paguman sa RO na mo ni diretso ko guli sa boarding house ay wala na ko nilingi ni Dale kay nang luod ko niya. Masuko lagi og di tagaan. Dayon mga alas 6 na siguro to gitawag ko sa landlady na mo kay naa daw nangita na ko. Pagawas na ko kay si Dale Manday na nga nagsandig sa motor niya. Niduol ko niya og nitutok ra na siya nako. Unya ni Ismail, humana na ay gikuha sa U-box niya. Shems. Buwak guys. Bulak yod og sa kakilig nako gipaak na lang nako akong lips. Kay padong na magyud ko nga mo smile og tako. Mauwaw ta kay mahalata nga excited kayo. Si Dale,
para na ganiha pagkanta nimo. Wala ko ni apil nila og hatag ganiha kay wala man ko'y nakitang buwak na nindot adto. Dawata na. Mi amore. Nisipat jud ko niya unya niingon nga, Dale, pagtarong diha pa. Nagkatawaran na siya unya ni sakay siyang motor. Dili daw siya magdugay kay naa pa siya'y project nga tiwason. Gilibog-libog riyod ko ani niya. Wala na'y kabutangan akong kilig bisan wala miliban. Dayon miabot na jud ang February. Tactical inspection day to. Successful kaayo og nindot ang performance na mga to. Pagkasunod gabi ana, graduation ball namong mga cadets. Naman ay inom gamay og pasumangil ko og niinom. Unya timingon nako nga nagtan-aw si Dale. Kay naa ko'y plano para makaingon na siya unya nga tama nako. Dayon taod-taod lang, nidol na siya nako kay ihatod ako niya og una. Kay nakainom na daw ko. Effective jud ako ang gibuhat. Bitaw. Sa moto nga pag-abot naman sa kong boarding house, nag-amarge dayon ko. Ako na siyang giingnan nga naglibog nako sa iyang mga liho. Sa una, suplado kayo. Unya karon na magpakilig nako kay wagas kayo. Kung pwede lang nga undangon na to niya, kung wala ni paingnan, kay aron dili nako mag-expect. Unya, mulaom og tangan. Pasumangil yun ko nga hubog kay para kung magkita mi sa sunod adlaw. Pasumangil dayon ko nga wala ko nakahinumdom sa nahitabo. Nadutlan siguro na siya kay nahilo man. Unya niingon nga, ikatog daw nako para mawasan ko. Mag-istorya ra daw mi og mawasan ako. Hayatis yun. Sumoto nga sa mga sunod nga mga adlaw ana, makit-an ra nako na siya pero dili mi mag-istorya. Kay busy. Padong sad ko nga mosulod sa klase. Wala na sad nay RO og dili na may magkakita kayo. Then milabay ang mga adlaw og panahon. 18th birthday na nako. Itawag ni si kuya nilang mama og papa ni sanghid na mag-outing daw mi sa kong birthday. Kauban na amo ang mga barkada. Mag-overnight kami didto sa ikatulong nga baryo gikan sa Moa nga naa may resort. Nisugot na silang mama o gipadalaan niya na si kuya para budget na mo. Okay nang tanan o halos mga barkada raman to ni kuya ang naa. Unya, naasad sila. Ingon na si kuya nga dili daw makauban si Dale kay naay giasikaso. Pagkahibawon ako aron, wa na dayon ko giganahan sa outing. Laya pod aron ay. Gimingaw nako ni Dale. Birthday nako pero di pagyud mo. Katong ka-team nila sa basketball, naasa na sila. Mga 15 ra siguro miyato. Pero alangan man og moingon ko nga dili na lang kumuuban. Nga ako man to nga celebration. Mayaw-yawan na pod ko ni kuya. Pag-abot na mo dito kay mga 5 PM na. Kay overnight lang. Then mga 7 PM kay nangandam na may para mangaon. In-orderan ni kuya tong pagkaon na mo. Then pag-adto na mo sa cottage, naa na si Dale. Nagdala sa nag-cake og na-shock pa ko kay nag-expect na gud ko nga dili siya makauban. Nagkatawa na kay pag-open pa nako sa cake ang nakabutang kay Happy Birthday, Mi Amore. Nisipat ko nilang duha ni kuya kay naa na sad ning pakulo. Hungaw kayo. Nagkatawa ni si kuya unya niingon nga kay 18th birthday man nimo. Na ako'y secret nga itug-an nimo 3 years ago. Dayon ni Dole na si Dale na mo nga nag-smile. Dayon gitunol niya nako ang familiar kayo nga note og penmanship.